First John chapter 2 verses 15 to 17. First John chapter 2 verses 15 to 17. Karon nga kagabihon mga igsoon ang atong pagahisgutan kanang giuluhan mga igsoon o Kristohanon nga mga kalibutanon. Kristohanon nga mga kalibutanon. Daghani. 1 John chapter 2 verses 15 to 17. Balik ta sa pagbarog palihog. So 1 John chapter 2 verses 15 to 17 nag-ingon, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa Amahan. Kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang unod nung kahidlaw, ang tanang gikaibgan sa mga matas ug ang tanan nga gipasigarbo sa tawo, dili kini iya sa Amahan kundi iya sa kalibutan. Ang kalibutan ug ang tanan nga naa niini nga gikaibgan sa mga tawo mga hanaw. Apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Balikon kuno natog basa ng nay-apan. Sige dungan ta. Apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Magampo ta. Amahan namo, salamat kayo Lord sa kagabhion imong gihatag kanamo. Bisan pa man sa mga mensahe nga imong giandam kanamo karon, himua nga kini sa kanunay makapalig-on sa among pagsalig di kanimo aron makalahutay kami sa among pagkatinawag. Ug salamat kay Lord sa imong grasya nga may gahom nga sa kanunay nagatukmod kanamo paingon o Dios sa pagkamatarong sa pagkabalaan. Paingon sa hisama sa imong bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus. Salamat kaayo nga karon nga kagabhion lahi na pud nga mga personal nimong pagbadlong sa amo, pagtudlo, pagdasig og himoa Lord nga magtubo ang among kaalam. Mas mulapad usab ang among pagpaubos Ginoo. Mas magpadayon pa ang among kadasig sa pag-alagad kanimo. Salamat Lord gikan sa kabataan, mga hamtong ug mga batanon. Kaming tanan o Dios nga maabot sa imong mga mensahe. Mahimo o Dios nga mamalig-on pinaagi sa imong balaang espiritu. Among pangayoon karon ang tinuod nga langit nun nga kaalam og dili gikan sa tao kun dili gikan kanimo. Og madawat namo ni gikan kanimo o among Amahan nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, pinaagi ra gyud. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among hari ug mangluluwas. Amen and amen. Manglingkod tang tanan. So Kristohanon nga mga kalibutanon. Maybe sa makadaghan sa mga panahon mga igsuon, masakpan na to atong kaugalingon nga nasyata ani. Bisan pag mga magwalali, bisan pa mga pastor kami, mga magwalali mi, magtutudlo. Dili ta makabantay usahay nga nahagbong na diay ta sa pagkakarnal. Nagpahiyon na diay ta sa kalibutan. Nahimo na diay ta nga mga Kristohanon nga mga kalibutanon. Unsa man ang Kristohanon nga mga kalibutanon? Ang ilang mga baba naghisgot sa Ginoo, nagsultis pulong sa Dios, nag-aawit og mga pagdaig sa Ginoo, pero ilang mga una-una mga desisyon o kaisipan mga kalibutanon. Muning karon nga kagabion mamukaw na pod ang pulong sa Ginoo. Ikaw nga nagwali o ikaw nga naminaw, pukawon di tarong gabihon na. Amen? So, kining ang 7, ang usa sa mga Sermon of the Mount, mga igsuon nga gisulti ni Ginoong Hesus, makita sa chapter 7 sa Matthew 21 to 23, ningon dito nga, dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo, Ginoo, tinuod man. Makasulod sa gingharian sa langit, tinuod no? Amen? Kay ngano ganito, Kristohanon nga kalibutanon, ang baba ga Ginoo, Ginoo, ang kasing-kasing wa nay Ginoo. Tinuod? Ako na pud ni
Klaro kayo. Nga na dayon yung uban. Di yung ka malipay. Basta di yung ka madawat ane. Bahala mo diha. No? So ningon sila nga, nireklamo sila, ningon sila nga, Lord, hinumdumi, nagwali mis imong pulong, nagpalayas pa gani mig demonyo. Naghatag mig mga among ikanapulo. Naghimo kami mga manindot nga mga buhat. Pero ingnon ko raw niya sila. Ingnon ko unya sila. Pahawa, mga makasasala, kay wa ko ako nakailakan ninyo. Amen? Bala naman lang di ka mailhan Res Lourdes. Bala naman lang og di ka mailhan sa Bohol. Sa Pilipinas. Basta kay sigurado kang nailhan gyud ka sa Ginoo. Kay dili man di ay mo matter kung unsa kadagko ang atong mga nabuhat. Remember 1 Kings chapter 13, the young prophet nakabuhat siya dako kayong butang. Nabadlong niya ang king, nahitabo ang iyang gipangnulti. Nga mabuak ang halaran, mayabo ang halaran sa Diyos. Unya, nakahimo og milagro nga naayo ang kamot ni Jeroboam nga na frozen. Or ni tikig. Pero pag abot sa unahan, patay siya. Nahinumdum mo, anak? Katong giwalin nako nga pagtuman nga malahutayon. So kay nasugdan naman nato ning kinabuhi nga Kristohanon mga igsoon. Unsa man ning Kristohanon? Mga tawo nga espirituhanon. Pero wa ta kabantay nga dihay mga panahon nahimutang grabe kaayo ka mga kalibutanon. Grabe gyud kaayo. Ngano man gusto tang i-accept ta, gusto tang mabilong ta. Munang mo buhat na lang putag unsay gibuhat sa kalibutan. Tanaw ang kalibutan karon, gubot sila kayo. Sila ra po'y gadautanay, pareho silang pundok, sila ra po'y gadautanay. Atong isa-isaya batong batang Hesus. Nya kay giayo man og lambuyog tong pahilot ini human. Unya sila ra po'y gadautanay. Sila ra tanan ilaha ra pod. No? Kung musabay ganit ang mga igsuon sa mga kalibutanon, mga butang, masakpan gani mo ang kaugalingon ng pakyas ka. Unya kini ra bag yung pagpadayon nga pagkapakyas nato sa itong pagpangalagad sa Dios. Nagabunsay ni nato. Nga mag-alanganin tato pagtubo. Mag-alanga. Kamo ba mga tawa mamong maghisgot tag bonsai oy. Dili lagi nang imong height diha may basihan. Naunsa man taon. Di ka katubo diha sa Ginoo. Di ka katubo diha sa imong espirituhanon nga pagpakiglakaw sa Ginoo. So, naitambag si Juan, kini si Juan siya ang advocate sa gugma sa Dios. Siya ang apostoles nga gitawag aron sa pagpasabot sa gugma sa Dios ngadto sa tanan nga mga katawhan nga mialagad sa Dios. Kini si John. Si John the Beloved. Always ni siyang naa sa tuo sa Ginoo. Unya kanunay niyang ipahulay ang iyang ulo ngani sa abaga sa Ginoo. Unya siya mismo sa iyang kaugalingon ang nagtawag sa iyang kaugalingon nga John the Beloved. Ako si Juan nga gihigugma sa Dios. Ako si Juan nga gigugma pag-ayo sa Dios. Sa verse 15 tanawa, ayaw ninyo higugma ang kalibutan og bisag unsa nga iyas kalibutan. Hello? Kung ato lang ning kuha og basihan mga igsoon, sa amo ang kapanahonan sa wa pay cellphone, di man ko magtuo sa unang maka-cellphone ko. Because agna gani TV among silingan murag arang-arangan na sila. Samot ang naay cellphone. Katong mga cellphone sa una mga igsuon, mga tit mapiyok unsa po mga cellphone no? Ha? Mga Nokia nga mga katong 3310, 1112, unsa pa tong mga cellphone na unya. Dato na ka sa una kung nakay cellphone nga nay kamera. Kinadatuan. Di gyud mo ko magtuo nga na mga ingana mga igsoon. And then di uso ning chat-chat, text-text sa una.
Lami kayo gyud ma-feel nimo ang grabe nga kanabitang love. Kanang nag-care ng someone nimo, inig kadawat nimo og suwat. Nya nakabutang mo dito, smile before you open. Gipahumutan pa ma'am, oy. Napay. Karon tanawan ninyo mga messenger, pagkadaghanang I love you diha, puro ra na chat, di nagikas kasing-kasing. Dagan kayo. Now, sa seminar, naingon dito nga, imposible kaayo nga nahigugma ka sa usa ka tawo, pero wa ka na in love sa iyang gipamulong. In fact, tungod kay layo siya, di mo magkita, inig-abot sa maong sulat, bisag kadaghan na nimong gibasa, inigdayo na nimong katulog, basahon nga po nimo because na in love ka o kayo. Karon, kung ang Kristohanon pangutanon og nahigugma pa ba sa Ginoo, muingon, amen, yes, pastor. Nagbasa ka sa iyang love letter diha nimo? Nganong nawala man ang imong gugma sa iyang mga pulong? Because nahimo kang Kristohanong kalibutanon. Familiar na kayo nimo ang mga sikat nga TikToker diha sa Facebook. Tanan nga mga issue na diha nakabutang sa social media, nabawaan nimo. My goodness, wa ka nabalang bersikulo. Because nahimot ang Kristohanong kalibutanon, wala na love me. Kabantay kasi David, mga igsoon. Ingon si David pagsulti sa Psalms 119 verse 103. Ingon siya pagsulti, ang imong pulong mas tamis pa kaysa sa dugos. Nga naman, in love kaayo si David sa Ginoo. Di ba kung muingon ka nga, I love you, sa nga tinuod kang nahigugma ng tawana, inig, grabe na ninduta, oy. Lami po di mong feeling. Muna gibati ni David. Nakabalo ka, kung wala ka nahigugma sa Ginoo, i-exercise ba? Tumana ang iyang gisugo. Di ba ma-develop sad ka? Basa lang god. Ganun na yung basa. At least ba man lang 5 chapter a day. 5 chapters a day. And Dr. Megson Morisita, may nga siyang, imno ni mo ni katulos os kaadlaw. Kasi mana, kausar ni mo imno, naunsa mo ka? Ang pulong sa Diyos everyday ni. So, dini na nato mapanalaminan ng atong kaugalingon. Attention na, mga pastor, mga magwalali, or bisag unsang posisyon nato sa mga, sa atong pagpangalagad sa Diyos, nagtigpaminaw ka. Kanunayag, pangumustay mong kaugalingon. Saan mo ko nahigugma, bagyod ko sa Ginoo, be? Klaruhon ko nimo. Klaruhag yun, og nahigugma, bagyod ka sa Ginoo. Because, ang word nga Kristiyano, ang sa Bisaya, Kristohanon, sa English, Christian, gitawag siya followers of Christ. Tanawang Facebook, tungod kay grabe ka kakalibutanon, daghan na kay kagifang follow diha, pati si Girlie. Mamo, kailang Girlie? Salamat nga wag mo nakailan ni Inday Girlie. Itong bata bang musig vlog? Dala-dala sa brief sa iyang papa. Dagan na kay kag-follow. And ginatanaw nimo unsa ni nga mga video, unsa ni nga mga content, and happy sad ka, apil po kag isingisi. Pero bad kayo ba nga moingon tang nag-follow ta ni Jesus, pero wala nimo gitanaw unsay sud sa Bible every day. Ika nga, na si Karis, Virgil, ikaw day ha? Ang siyang ina, ako niya nang magwali. Midweek man sa ito, no? Nabilin iyang cellphone. Unsa nabilin ni mo, cellphone lagi. Yan ingon ko siya, day, ako niya nang magwali. Pero, dili ra para ni mo. Nga naman, pag cellphone gyud mabilin, di gyud taana mahiluna. Bisag may password pa to. Kay kulang imong kagabion gahigda ka kung wa kay cellphone. Naminaw lagi mo. Pero Biblia mabilin, my goodness. Tanawan niyo dire kinadaghan ang Biblia. Nya pangutanan ning mga tawhanan ning okay ra nila nga bilin nilang Biblia dire ko nahigugma ba Ginoo mo ingon gyapon nahigugma sa Ginoo. Hello?
Kamo diha mga hantod ba karon gitaguan ninyo tong mga suwat sa inyong mga minahal sa una? Bro, Bilar, gitaguan mo suwat ni Sister Berge, bro. Wa jay suwat di ay? Si Silen, ang sulat ni Bro John Ongs. Gihipusan mo to nimo? Wa na? Nga naman, tungod kay ang ato ang mga igsuon nga pagkakristohanon, wala na nato hatagi og kahulugan. Wala na nato hatagi gibugaton. Unsay hinungdan? Because nahagbong ta sa pagkakalibutan. Lingawag yung kayo nimo, basta nga ka sa cellphone, especially pag panglakaw sa mga mama, sakit akong tiyag, kinatawa. Gabi na gani ko ato naabot, Nya gatanaw ra ko kay wa ko kaabot sila Rachel, sila lingaw kay sila sig kataw anay. Yung pag-abot na ko, mura ko gituok ko gigitik og ayo sa sod. Lingaw kaayo ko. Mura ko naapo dito ba naapil. Pausuhan na ninyo ha. Diba, I mean, lami po ng Kristohano na amoy mga young people, Kim, ha? Rachel, bagsabot o niya mo. Kay, di na manimba na uban, kay puro na lang. Hagbong tas pagkakalibutan nun, maunang wala na. Kung magisgot na gani og, nakabasa ba ka sa Biblia karon? Awa na. Wag yun. Nya usama naka-absent kag cellphone rong adlaw. Wa pod. Cellphone man gyud. Tigyon na grabe jud kay nang ngano ko ka. Tungod kay lagi na dito ang nakabutang nga nakapalipay. Unya napay lain. Dili ra bagyud ta kamaong mamili og content. Nagbabad ta sa social media, di pagyud ta kamaong mamili dito kung unsay atong tanawon dito. Kabantay mo og unsay naa dito, pasagar ra po mo share, pasagar ra mo post. Bisag dili na ikaayo, nahala post, share. Pero pulong sa Ginoo tan-awa, tulo na, 4 na katuig, wala gyud kay verse nga gi-share. Subaya ra ko na imong Facebook na unsa na. Kay ang tuwa dito sa Facebook, mauro ba na ga-amin-amin dire mas Domingo o Merkules? Amen. Praise God. Hallelujah. Nga tuwa sa Facebook, kasige kag pangaway dito. Kristohanon, nga nakbong sa pagkakalibutan. Ingon siya, ayaw ninyo gigugma ang kalibutan. Unsa may naas kalibutan, number 1, sala. Og bisan unsa nga naa, nga iya sa kalibutan. Iya sa kalibutan. Hopefully, nagbasa kag Biblia aron mahibaw kag unsa iya sa kalibutan, unsa iya sa Dios. Kadili mo na, we cannot serve two masters. Hindi ka makapamangka sa duha ka suba sa maong higayon. Dapat karon dire ko ugma didto ko. Muna gibuhat sa mga Kristohanong kalibutanon. Karon na ako sa simbahan, ugma to ako sa kalibutan. Ninduta man ang tao, karon na ka sa Ginoo, ugma na ka sa Ginoo, mamatay kang nas Ginoo. Amen? Nindot kayo. Ningon siya, if, kon higugmaon ninyo ang kalibutan, wala ka mo mahigugma sa amahan. Na klaro na kayo. Ninduta ang atong hatagag hostisya ning atong mga awit dire no? Nay mga awit nato dire mga igsuon nga murag mauwaw ta kung atong awiton. Kanang moingon ikaw lamang ang higugmaon ko. Ikaw lamang o Dios ang higugmaon ko. Labaw sa tanang butang pagkabagaag na wong kaako ta kanta ana no? Unsa pa lain tugani kong mga sample nga kanta nga kabayan gahisgot nga nahigugma tas Ginoo. Hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog. Hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog, bayawon, no? Alagaran ka. Nya, hangtod may kinabuhi ang giingon, asan mo ko wa man simba? Ang sakit mong tuhod ato.
Nya, hangtod may kinabuhi. Gaginawa palagi. Gaginawa. Wa lagi disimba, sakit tuhod. Napay kantang walay rason. Kana, para atong aging Merkules, bagi-bagyo. Gakusog, gugulan. Nya atong kanta, walay rason nga dili. Ayaw na mag-chat ni Pastor og naabay simba karon na unsa. Kanus ama na cancel ang simba. Murag malipay ta ba og ang reply ni Pastor, wa dai pahulay sa. Nalimot ko kisay gat-chat na ako. Makainom-duman ti karon is mention ka na ako. Mo-chat pa dyan, walay prayer ron, walay simba ron. By the way, salamat sa napatigayon baghapon kagabi Salamat kayo. Kahit nami seminar, karon akong hapon katiwas. So, salamat kayo, napadayon gyapon. Kung igugmaon ninyong kalibutan maon ni. May pa mag-awit ka mga igsoon, Lord, tudluyan kung kasing-kasing may higugman nimo. Sa mga pag-ampo, ingnan, Lord, butangig paghigugman ni akong kasing-kasing. Kaya klaro naman dyan ni kayong ako na higugman nimo. Because may pitik unta to. Naunta to yung pagigugma. Wala man nimo bisbisi. Wala man nimo abunoy. Wala nimo patubua. In fact, ang gialaw nimo nga motubo nga gugma, ang gugma sa kalibutan. Kahit gaano man kakabisi, tagaig panahon, lagi mo basa ka. Mahuman na lang ning akong kinabuhi gwinali. Di yun na mapakyas nga sa kada wali. Ingnon yun ka nako, basaha, basaha, basaha. Kabalo ka ning taong dili tigbasa, dali gyud kayo ning mapukan, dali kayo ning mahagbong, wala gyud pulong sa Ginoo, dali kayo ni. Sa verse 16, kay ang tanan nga butang nga iya sa kalibutan, unsa may iya sa kalibutan? Example, ang unodnong kahidlaw, ang tanang gikaibgan sa mga mata, ug ang tanang gipasigarbo sa tawo. Unsa to ni? The lust of the flesh, lust of the eyes, and the pride of life. Gingana pagsulti sa English. And mo ni siyang tulo ka major nga gitingwa sa tawo sa iyang pagkakalibutan. And gitintal si Jesus ani tulo ka butang. Lust of the flesh, lust of the eyes, and the pride of life. Unsa man tong lust of the flesh? Sige, gigutom man ka. Himuan ning bato nga tinapay kaon. Gitiming pagyud nga gigutom mo kaayos Jesus because 40 days and 40 nights siyang nag-fasting. Sunod, ang lust of the eyes. Tanawa tanan. Ako nang ihatag nimo kon. Yukbo ka nako. Ningon si Jesus, ang kasulatan nagingon, ang Dios lay simbahon. So, og na kay pulong, na kay i-resist, na kay ikasukol, na kay ikapanalipod. Pero wala, aanod ka dito. Sunod, pride of life. Ano ka man ka sa buhing Diyos? Prinsipe ka, King of Kings ka. Sige, ambak. Total, ang Salmo 91 nagingon man. Nga magpadala siya anghel, nga musalo ni mo, hindi, masugama kayo mga tiilis, mga bato. Na? And then itubag si Jesus, nang kasulatan na kingon, ayaw tintala ang Ginoo ng imong Diyos. Hawa ning yawa, oy. Kabalo ka kung wa na kay pulong ipanalipod ang yawa, malipayong makiguban nimo. And then na ka sa simbahan, pero ang imong hunahunag kaisipan nimo, mga desisyon nimo, mga pagbate nimo, puro na kalibutanon tanan. Ningon diha, kini tanan, lust of the flesh, lust of the eyes, and the pride of life. Dili kini iya sa amahan, kung dili iya sa kalibutan. Di ba? Si Haman mauni ang gipangandoy niya. But si Mordecai ang iyang gipangandoy, unsay kabubuton sa Dios. No, kasunod-sunod na ni. Ningon sa verse 17, ang kalibutan o ang tanan nga niya nini gikaibgan sa mga tao, mga hanaw. Muna, nag-uol ka. Kaya nahigugma man kasbutang nga kalibutanon niya, kay mahanaw man to. Ingnan na si Muntapad, wala kay imo. Assuming kaayo. Pero tingguulan ni Haman mga igsoon. Tungod kay ang tanan nga naangkon niya, mawala man niya. Tinuod ba? Giingon ni sa Ecclesiastes chapter 2 verse 26. Palihog ko og check.
Ecclesiastes chapter 2 kay dili na ko makaukab na ara ko ari dapit sa ato ang kuan karon. Baliw ko check ana. Ecclesiastes chapter 2 verses 26. Ting teneng ting teneng ting ting. Pangitaa sa diha magpadayon sa ako. So ang tanan nga naa niini mahanaw. Ang tanan nga naa nimo karon nakapalipay nimo karon mahanaw ra na. Amen? Mahanaw. Kabalo mo mga igsoon, kining atong pagkinabuhis kalibutan di ta kakabsan sa nagdilaab nga pangandoy. Kining naa sa sulod nato. Na dera, basahon sa kunato ni Ecclesiastes chapter 2 verse 26 ari tanan. Og na may Bible na ukban na ninyo, basahan niyo diha. Ningon diha. Kadtong gikahimutan sa Dios hatagan niya sak og kaalam. Unsa ihatag? Kaalam. Di man nga kaalam ng tanan kay kwarta ra tanan gusto. No tagaag kaalam like Solomon, kaalam. Ningon diha, kahibalo og kalipay. Apan ang alaot nga mga makasasala patrabahoon niya tanawa og magtigom sila aron ang ilang hinaguan ihatag sa Dios ngadto sa gikahimutan sa Dios. Muna si Haman, ang tanan nga naangkon ni Haman naanto ni Mordecai. Si Haman naghago og kayo, nawala niya tanan. Pero naanto ni Mordecai nga gikahimutan sa Dios. Kanang naasa, kanang maabot nimo panulti, panghikap ba, pangpakpa, panghapak ka, ina nga magpahimuot ra gyud tas Ginoo lagi. Sige sulti. Munang sige kang nagool. Kay gusto man kang mapahimutan ka. Amen. Pag birthday nimo di ka tagaag cake, gool ka. Kaya naman po yung mga anak, grabe po yung mga anak, paminaw, good mo God. Kanang imong mama o papa, pag na mga special day sila mo deserve kaayong mudawat anang cake, flower, pinabuffet, pinaunsa diha. Adto man yung ihatag sa mga nagkailar mo kasi mana ra oy. Grabe yung kayo na. Kabalo mo, naay tidiber diha sa kwarto nga, mas dako pas ako Unya, gihatag ra po na dire. Nga naman, kaniya ito may tag-iya na nga grabe ga urus-urus ang ilang gibate. Hatag-hatag ang mga tidiber. Unya kay, karon di na sila. Saan naman na ron? Ano ko ba dyan lang nakitaan ang price, ana, hapit 4,000? Malipay pa ang Ginoo. Ma-bless the Lord sa inyong buhaton. Nag-birthday si mama. Imagine nag-alkansiya ka. Us katuig kay para ni sa birthday ni mama. Amen? Sit-upon pag yun ni mo. Nga ma, inig-birthday ni mo ma. Balag wang wala. Good ma. Magpasalamat tas Ginoo. Tong inviteon si pastor. Bisag mga 30 minutes lang. Anak no? Nya na day kay gipos-ipos. Lahim po'y gastuan. Nakauyab na dayon. Bago pa ganing nag-apply pa ganing trabaho, nakauyab na dayon, na birthday na ang uyab. Palitan na dayog bagong sapatos, palitan na dayog cake, kastuan gyud ba? Nya nag-uyab rag 7 years. Ngimon totalon ang gasto, 200,000 na. Kung gitigom, makapakasal unta dayon. Tinuod bitaw na. Ganang inyong gisigirog, pagtigom mo oy. Ha? Ipalitok. Dayaper. Tinuod ni mga igsuon. Tinuod ni. Ang atong himuon, kung anak ka, paimuti ang Diyos, pinaagi sa pagtahod sa ginikanan. Kay lisod ba kayong I love you mama? Sa Facebook, raman kaga I love you, oy. Kaklaro ana, mama, sa to, pinaka the best nga mama sa tibuok kalibutan. Alangan, moro ba na imong mama? Kapilam na ka ni gawas. Gipanganak ka karon, gipanganak na pukas lain, gipanganak na pukas.
Kusog kayo mag I love you sa Facebook, pero sugoon di manghugas. Kaulaw kayo. I love you sa Facebook. Happy birthday, mama. Sige ko na, be. Ato ba nga imong mama? Na mama. Ma, ikaw ang pinaka-the best. Awkward, no? Awkward. Makananad. Amen. Kusog, sweet kayo sa Facebook. Ma, picture sa tama, selfie, dikit kay nawang. Ismail po, ma. Dayong butangan na dayong taas kayong caption. Kini ang akong mama. Pero kung Kristohanon ka, nga espirituhanon, dili kalibutanon, dili unta ingon anak mga igsuon. Tinuod bitaw kayo nga sweet kayo sa Facebook. Pero sa personal, di na gyud managad ginikanan. Murag bronze og nawong. Lingi-lingi ko no, pangitaan ng mga bronze og nawong. Di gyud managad. Sultian nimo de katiurok ng dagway. Mga suko diretso. Pasagdi sila nga wala nakaila sa Dios, nga mahigugmas kalibutan, magtigo mong bandi sa kalibutan. Ikaw nakaila sa Dios, higugmang Dios pag kinabuhi uyon siyang kabubuton. Ecclesiastes 2:26. Ang mga dautan ang mga nakaila sa Dios, maghago gayo apan ang ilang giaguan kay ihatag sa Dios ngadto sa iyang gikaymutan. Munang dili ta pwedeng mahimo ang kalibutanon nga Kristohanon nga kalibutanon. Dili, pwede. Munang sigihon yung kanakog ingon, pahala na lang, di nakakagwanta sa kong dagway, piyong na lang, magwali ko. Pagbasa lagi, how come nga nahigugma ka sa Diyos, wa ka nahigugma siyang pulong? Ngano man na? So, nagpamatuod lang na mga igsuon nga, wa na kita nahigugma sa Ginoo. Wala ka gi-judge. Ikaw lang mismo makasusi, makamatikod kung naigugma pa ba ka sa Diyos or wala. Amen? Kay moabot man dyan ng time mga igsuon nga di na ka mausugot nga adlaw wala kay madunggan gikas Ginoo. Ngano man? Because na-in love ka niya. Kamu ba og na-in love mo sa inyong mga bana or sa inyong mga asawa? Unya nang langyaw silaglagyo, dili sila mo chat ninyo 5 ka tuig. Di sila mohatag yung mensahe 2 ka tuig. Makaingon ka among nahigugma sila ninyo. Ay sa atong kinabuhi mga igsuon mo na ang ato nga kinanglang sabton pagayo. So magtiko magbahandi ni sila. Pero mapaingon is gikahimutan sa Dios. Amen. Tanawang kanaan. Na nagpuyo sila dito, grabe nilang tigom, grabe nilang hago, gitanuman nila kayo. After that, ang ilang gihaguan, ang ilang panimalay, ang ilang kayutaan, ang ilahang mga tanom, ang ilahang mga bulawan, ang ilahang mga gihantag sa Dios sa iyang katawhan nga mao ang Israelite. Mao ning giingon diri nga mga dautan magtigom og bandi apan sa insaktong panahon ihantag kini sa Dios ngadto siyang gikamutan. Muna kung magsigi ka di ag tigom-tigom, may magpahimuot sa Dios. Dili po na literal mga igsuon nga wa na gyud mangunsa man daytaan mag one day millionaire ta kanunay ining abot ko boom horot dito murag fireworks. So verse 17 ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini nga gikaibgan sa mga tao mahanaw. Mao tong tulo no ang major adto niya ang mga the fathers of everything in this world katong tulo, lust of the flesh, lust of the eyes, pride of life. Moingon na gani kag pride of life, gusto ko, respetuon ko, gusto ko, labaw ko, gusto ko, promotion, gusto ko. Moingon kag lust of the flesh, unod nun tanan nga mga gikinahanglan nimo, imong panglawas, lami nga pagkaon, sexy, na ay abs, mga unsa pa na diha. Moingon na kag pride of life, lust of the eyes, tanan nga nindutan ni nga sakyanan, nindutan ni nga balay, nindutan ni nga kwarta, nindot. Muna siya. Kana tanan iyas kalibutan. Ingon siya, nga gikaibgan sa mga tao mahanaw. Ang kontas tinuod. Nangaibog taan wala. Katong di mangangkon uli na mo.
Gikaibgan sa mga tao. Unsa daw? Mahanaw. Munang ayaw, sige, assuming nga siya nagyod, kami nagyod. Kaya mahanaw na nimo. Masakitan niyo ka. Tara, Janice. Katawa si Janice. Relax dahil. Relax lang. Ara, relax. Divine? Yang. Relax dayang. Ang tanan nga gikaibgan sa mga mata sa tao, nias kalibutan, mahanaw. Bisan gani kita, kisa man dili mahanaw. 100 years gikan karon, tanan nga buhi nga niya naminawa naron. Nikaabot sa 100 years, mahanaw tanan. Ang bago nga balay, after 10 years, daan na. Di ba? Kaya mahanaw yung tanan. Ano, ay mong kilay, naghurot, nakahanaw na. Tatuan na ni mo na in the future, kasi gihan po ni mo ibot. Pati ngipon, mahanaw. Amen, Pastor? Apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Pagkaninduta dyan yung magbuhat sa kabubuton sa Ginoo mga igsoon. Grabe ka blessing kayo ang seminar ba? Nga ni gyud ay dapat. Gitagaan gyud o gibugaton ang pagwali sa pulong sa Ginoo, pagbasa sa pulong sa Ginoo. Balik yun ninduta. Nya dito na ako nakaplagan nga kining tawo gyud nga patay na ang iyang gugmas Ginoo, wa na gyud ni paki sa pulong sa Dios. Kung mao di ay ni kay ang nakabutang dito sa material, katong mention niya nga it is impossible for you to say nga in love ka ng tawhana pero di ka maminaw niya. Masugot ka, mag-date mo, ikaw rin sige sulti, di ka abot, hi, kumusta? Tara, o nga na ta, at mo plaza, mag-istorya, ikaw ra. Uli na ta, ikaw ra po may yung goodbye. Munang imposible kayo. Karon nga nahibaw na ka, kumusta ang kahimtang sa imong pagigugmas Ginoo? Gusto ba kang magpabilin diha? Or gusto kang mabuhi na nga gugmas Ginoo imong pahimutan sa Dios? Kaya nga naman, ingon diri, ang tanan mahanaw apan magpabiling buhi hangtod sa kangturan ang mga apan ang nagbuhat sa kabubuton sa Dios magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. In fact, wala naman tayo kamatayon. Ang atong lawas mga matay. Pero ang kinabuhi nga niya sa sulod na ni diretso man ni ngadto sa Dios nga may naghatag niining malipayon ta dito. Now, kung ang kamo nga mga asawa, kung ang inyong mga bana na ay lain, malipay mo. Kamong mga bana, kung ang inyong asawa na ay lain, malipay mo. No? Kung kamong mga, imagine na, uyab mo, gaplano na mong magminyo. Nya kada gabi mo lakaw siya lain nga laki ang kuyog. Sugot mo, ana? Unsa may tawag, ana niya? Maluibon. Ha? Maluibon. O basahon nato na mga igsoon sa James. Kay basin og, sige tanaw sa uban nga mga nangapakyas, kita day mismo nangahimo ng maluibon. James chapter 4 verses 1 to 4. Ningon diha. James chapter 4, sa Bisaya, Santiago. Santiago 4 versikulo 1 hangtod sa 4. By the way, nakoy pahinumdum sa inyo ha. Pag moingon gani mo nga God bless or mosulti mo og ang Dios magpanalangin ninyo, ayaw mo gamit og gamay nga di. Kabantay ko na sa group chat, oy Lord, oh Dios,
Gagmay kayo nga di. Sa to pa di na tinuod nga Diyos. Napay Ginoo ninyo nga gamay kay nga di dakuha. O kung mahimo kapitala anara ng inyong kaugalingon ana. God bless die gamaya sa G. Diyos man na sa Bible kanang gagmay nga G. Bahala na lang yung kapital nga L sa Lord or kapital nga G sa God. Ang O, R, D, dili na kapital, okay na na. May mo kapital tanan. So ako ra po nang isulti sa inyo aron makabalo mo nga maog yun di ay na. Kay isa mga wala nakaila sa Ginoo mo ingor mo sila. Ay, ampo kanunay sa Dios dahi niya. Ang Dios gibutang, gamay nga di. Diyos na sa Bible. So aware na ta ha, okay? Amen? Mo comment mo dito, ampo sa Dios dahi. Dako po ng inyong Dios. Amen? Ayaw tong Dios nga mapasan rag mapatong sa lawanit. Lawanit bitan ang gihimo anang batugan. Burog manok no na batugan. So ningon diha, unsa bay hinungdan sa inyong panag-away o panagbingkel? Di pwedeng mag-away, magbingkel, why rason? Kay murag nanay diferensya. Nagunay rason. Okay. So dili ba ang inyong mga lawas nung kaibog nga nagkasumpaki sa sulod ninyo? Muna yung gusto, muna yung gusto. So, nagsumpaki na. Gusto kamong manag-iyag mga butang, nya kay dili man ninyo maangkon, buot na lang kamong mapatay. Patyon ang mayong relasyon, patyon ang mayong panagtinagdanay, patyon ang mayong panag-inigsuunay. Sunod, may gikaoybgan kamo pag-ayo apan wala ninyo kini makuha busa, nakigbikil kamo, og nangaway, nag-away kamo. Wala kamo makabaton sa inyong gitinguha kay wala man kamo mangayo niini sa Dios. Mura ni siya anak ba nga gusto niyang ma-providean siya sa iyang mama. Katong usa na ko nga classmate ang iyaha nga sapatos tag 5,000. Katong usa na ko, atong tapad po na ko ang iyang nga sandal 11,000. Paliti po taon ko, uy. Ganahanday ka nga bulihon ko sa school. Ganahanday ka nga. Mamugos, anak, wala pa matay kwarta sa pagkakaroon. Mangaway na. Kaya nga naman ang gusto niya, di niya mangkon. Mangaway. Kitang tanan, apil nagwali. Mao gini atong kinaiya. Kaya nga naman, nahimo tang Kristohanon, nga kalibutanon. Muning mangmata taron, amen? Way mamauli karon nga, wa na higmata. Ingon ang Biblia, wa ninyo ninaangkon, kay wa nyo gipangayo sa Diyos. Gusto ninyong i-provide na ana nga tawo, pero di siya kahatag ana. Ang Diyos lang makahatag ana. Amen? Ang Diyos lang makahatag. Then, sa verse 3 niingon, sadyang nangayo kamo, wala kamo hatagi kay dautan man ang inyong toyo. Wrong motives. Sunod. Nangayo kamo aron naman sa pagtagbaw sa inyong mga lawas nung kaibog. Lamay unta mangayo tas Ginoo nay purpose. Lord, hatagi mig sakyanan Ginoo aron makakalingaw mig laag-laag. Unsa may number 1 nato nga purpose ana mga igsuon? I-transport nato tong tuas mga lagyo nga maduol sila, makapaminaw sila, mahiusa sila sa pagpasalamat. Dili kay magsigir taglaag. Magtigom-tigom po mo. Tagpiso ba? Unyag na 5, ihulog po kapit. Unya, limot-limutan na po. Oy, manglakaw ta. Pagbuak ni mo sa alkansya, hala no. Sunod. Sa verse 4. Ingna nang nasa imong duol, ikaw gyud ni. Sige, ingna. Ikaw gyud ning verse 4.
Ikaw yun yung verse 4. Klaro kayo. Katong dili mga angko, no? Ambot lang. Mga maluibon. Then hinasakit na kayo. Kasi kasulti, ane? Si Lord mismo, yan yung pulong. O siya yung gisulti, mga maluibon. Kinsa iyang gisultian, mga tawo nga wala mga tawo nga dili Kristohanon, dili. Kita nga mga Kristohanon giingnan ta niya, mga maluibon. Wala ba kamo masayod nga ang pagpakighigala sa kalibutan maoy pagpakig-away sa Dios? Nganong ang term pagpakighigala? Kay Christian, lagi ka, igo rakang ni pahiuyon. Kay kung iya pakas kalibutan mo, ingunon ta ni dinhi, wala ba ka mo masayod nga ang pagkabilong sa kalibutan, pagpakig-away sa Diyos. Pero niingon siya pagsulti, ang pagpakighigala. Mo bitang magpili po taon tagkin sa atong himuong mga higala, oy. Amen? Ilabi na siguro kung magpili na gani kag kaubanon nimo sa future. Kaklaroan ang wa na gugmas Ginoo, patuyangan dyan nimo haladasmag. Unya nagampo ka Lord, malipayon ming magpuyo in the future. Bisa kung saan, no, pastor og ampo, inig kasal na ninyo, Lord, hatagig pagigugma, kalinaw, panagsinabtanay. Sa paghatag ka nagsinabtanay nga sa buwangan man siya ikaw sa simbahan. Kasi sinabtanay. Unya i-blame na nato si Lord, no nagano man Lord, ganong gitugutan man nimo anak ko nagtugot, ikaw mong namugos. Kaklaro na ana. Kaklaro na ana. Di pwedeng ang parat ug ang tabang, di pwede. Ang kabaw ug ang kabayo, di pwedeng dunganog. So sa ato pa, kung ari na, dili pwede nga Kristohanon ka nga kalibutanon. Kristohanon ka kalibutanog batasan, Kristohanon ka kalibutanog pagkinabuhi, Kristohanon ka kalibutanon og mga desisyon, Kristohanon ka kalibutanog panglantaw, Kristohanon ka kalibutanog kalipay. Naunsa namang gawas, ana? So ang tawag nimo, malo. Ang tawag na kunsa, malo. Maluibon. Muna bitaw nga nga tong kalipay mga igsuon ang Diyos. Amen? Ang Ginoo mo yung atong kalipay mga igsuon. Ngano pod ka mga igsuon nga ang mga writer kaning nakabati o kalibutanon nga gugma, kamao kayo silang muhimo og mga awit. Samtang ang mga Kristohanon muhimo og awit para sa Ginoo, wala kaayoy meaning. Amen? Sa dito pa Cos Manila, ang akong nahinumduman nga kanta nga murag kog na kuan nga, wow, nindutan ni nga kanta. Kanang nasabtan ako ang lyrics, katong love songs nga, I'm yours. Kahinumduman na? I'm yours. Nga na, dito pa Cos Manila, dugan na. Akong gisubay ang lyrics, kaninduta. Kana nga kanta ko nagamalang unta na para sa Ginoo. I'm yours. Naay kanta po sa mga mama ko makigsultig sa mga papa, pamilyar nyo, Air Supply. Naay kanta sa Air Supply nga, I know. Unsa may title na? Gisulti niya nga, I know just how to na and I know just how. Nahurot yun niya ang verse nga, I know how. Ang sumpay lang, ningon siya, but I don't know how. Unsa tiyang gisulti? Kanang murag, dili nako kaya, di ko kahibaw nga, mawala ka sa kuha, murag something like that. Ingon siya out of nothing at all. Kay kabaw siya tanan.
I know how to fake the truth. And I know how to lie. Ingon siya. I know. But I don't know how to... Sumpay ito na anak. Ha? Kuya? I don't know how to leave you? Out of nothing at all. Kani untang mga kantaha, mga igsoon, og nakanta pa ni sa Ginoo. Lord, kabalo ko ani Lord. Kabalo ko ani Lord, kabalo ko ani Lord. Pero di ko kabalo Lord nga mubiya nimo pagkaninduta unta. Nya inigkanta ra bagyod ani mga kalibutanon nga mga awit mga igsoon lami kay paminaw nimo. Pinakurog-kurog, pina-feeling na yun nga, ikaw may pinakalami mo kanta, feeling ra na ni mo. Di ba? Naminaw palagi mo. Natanawa ning Kristohanon nga kalibutanon, pag para sa Ginoo nga awit, murag normal ra niya. Wala ra. Ngano lagi na? Kay ang nga Bill Christian, ang kasing-kasing di na kalibutanon na. For example, example na atong awiton para sa Ginoo. Unsa itong ipang awit na ito, kaganyan mga Bisaya, day? Unang gugma. Ikaw ang unang gugma ko. Normal ra. Ikaw ang unang gugma ko. O Diyos sa Ginoo. Ikaw ang tinubdani. Wag yung feeling. Kaya ang kasing-kasing, ang affection tuwa na sa kalibutan. Pakantahan ng mga love song sa kalibutan, mga kalibutanong awit, kinagrabihan. Just once ko no. I did my best, but I guess my best wasn't. Ay nga na. Para sa Ginoo, wag yung feeling. Pag human sa seminar, nag-prayer kagabi, while nag-inawita. I mean, wa pagkasugod og awit, grabe hinila kay lami kay nga ang presence ni Lord mauna ni. Because ako di una nga naka-feel nga mauna ni ang tandog sa Ginoo. Why? Ang giwali kagabi si Meshach, si Shadrach ug si Abednego. Nga niingon ang hari, Meshach, Shadrach ug Abednego, tanaw nato kinsa nga Dios makaluwas ninyo gikan sa gamhanan akong kamot. So dili si Meshach, si Shadrach ug si Abednego ang gi-challenge ni Haring Nabucodonosor, kun dili ang Dios. And then ang ilang tubag ningon, mahal ngari, di na kinahanglang makukuha pa mig abogado, manalipod na mo, or kami mismo manalipod sa mong kagalingon. Luwason mis Ginoo ng kalayo, or dili, timaning ang Dios ray among simbahon. Naibog ko ana, hila ko gayo ba nga Lord? Tubagon nimo ang akong pagampo or dili, ayuhon nimo sa balatian or dili, ihatag nimo ni or dili, pahinggawason nimo or dili, bayaran nimo or dili, Lord, kung imo ning ubaton or dili. Simbahon nagyapon kana pagkaninduta unta kung ingon ana ang atong mga pagsalig sa Ginoo, mga igsoon. Mabuhi ko or mamatay aning higayon na basta kay timan ininyo ning nga ang Ginoo ra gyud akong simbahon. Ingon sila. Muna ilang desisyon, pagkanindutag ing aning pod unta ta. Muton nagila ko sa Ginoo, I know nga layo kayo gyud ang akong kasing-kasing. Need pang mutubo, need pag yun nga mas maligon pa. So, muni, nahagbong ang atong kasing-kasing sa pagkakalibutan, mga kalibutanong butang. In fact, lami nang i-apil og sayaw-sayaw, og di lang yun makita ni pastor. Og di lang guguhan ni masawayan na po. Lami kayo, ting-ting-tang-tang. Sa imot. Sa ito nga kanta to? Insi tang? Ting-ting-ting-ting-tang? Grabe jud kayo. Na? Hagbong na diya. So, ningon ng verse 4 nga mga maluibon. Nagluib na.
Nagluib na mga igsoon. Sa pailain. Kasi ko guna-una mga igsoon. Daggan jud kayo kog mga nahinumduman kagabi nga mga kanta ba. Nga iya sa kalibutan. Na-compose ani. Kabalo kag dis-ani sila gikan. Nagtubo sila sa church. Ang ilang nga talent gipalambo sa church. Pag backslide nila, nanuwat dayon sila mga kantang kalibutanon. How I wish nga naa diri sa atubangan, nag-lead og praise and worship, kanang tingog nga with passion kayong nag-awit pa. Bakit? Bakit? Tanong ko sa iyo, bakit? Hello? Kung ingana lang unta ng kanauta nga mga talent niya na church. Hello? Kuyaw kay na silang mga tingog, mga igsuon. But sad to say, ang ilang aroma, ang ilang kahumot, tuwa na gamit sa kalibutan. Nindot untag na gamit na sa church nga mga nanulat. Imagine ko nung kanang gitas una sa tingog, kanang dili mapagaw nga tingog. Og maopan ay nanulat og kanta para sa Ginoo. Kaabidi na matabang. Ha? Tanong ko sa iyo kung bakit. Puso ko'y sinugatan. Ag sila, ganag yun ko, ganag yun ka. Even ang mga sikat ng mga singer nagagikan sa church. Ilang mga talent, diha sila nagsugod sa Ginoo. Pero pag abot sa panahon, wala na sila diha ni Lord. Anaan na sila sa kalibutan. Yet, sa adlaw Domingo, manimba sila. And they spent everything nga naa sa ilaha para sa kalibutan. Hopefully, mga igsoon, ikaw ug ako, makaangkon sa pinulungan nga sold out nako. Lalamian na no? Sold out nako. Naanay na nag-iya nako. Arong di na ka mag-awit og tanong ko sa iyo, bakit? Kailan mo kinsa na nga singer? Insa na sila nga banda? Tanong ko sa iyo kung bakit. Bakit, no? Between nagniningning na walang, ano sa to? Mga maluibon, wala ba mo nasayod ang pagpakigigalas kalibutan? Ang term nga pagpakigigala or ang niingon diha nga compromise, mo kompromiso is buhaton nimo unsa ilang gibuhat. But naapoy compromise nga wala tuod kagabuhat pero ang imong kasing-kasing nagsugod nagkagusto ana nga mga buhat. Tanong ko sa iyo, bakit? Amen. Hopefully mga igsuon na tayo nakatunan karon nga kagabion. But nagpahinomdom si Lord diri sa mga tag-usa kanato. Kakita dili na sa iya sa kalibutan. It's almost time. John chapter 15. John chapter 15 verses 18 to 27. John chapter 15 verses 18 to 27. Kon nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y gikasilagan niini. Kon kamo iya pa unta sa kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan. Ingon nga iya sa kalibutan, apan gipili ko kamo, gikan niining kalibutan na, o kamo dili na iya sa kalibutan. Busa, nasilag kaninyo ang kalibutan. Hinumdumi, ang akong giingon kaninyo, walay ulipon nga labaw siyang agalon. Kung gilutos nila ako, lutuson usab kamo, kanila, nila. Kung tumanon nila ang akong gisulti, tumanon usab nila ang inyong gisulti. Apan kining tanan buhaton nila kaninyo tungod kanako, kay wala man sila makaila kaniya nga nagpadala kanako. Dili unta sila makasala kung wala pa ako mo anhi ug mosulti kanila. Apan karon dili na sila makaingon nga wala sila'y sala. Ang nasilag kanako, nasilag usab sa akong amahan. Dili unta sila makasala kung wala ko pa buhata. Ang mga milagro diha kanila nga masukad, wala pa gayon man nakahimo.
Apan karon nakakita sila sa akong nabuhat, og nasilag sila kanako og sa akong amahan. Hinuon kinahanglan nga mahitabo kini, aron matuman ang nasulat sa ilang balaod nga nag-ingon, gikasilagan nila ako bisag walay hinungdan. Muanhi ang magtatabang nga mao ang espiritu nga magpadayag or nagpadayag sa kamatuoran nga gikan sa amahan. Ipadala ko siya gikan sa amahan og magsaksi siya may tungod kanako. Og magsaksi usab kamo mahitungod kanako, kay kamo uban man kanako sukad pa sa sinugdan. So dili kamo iyas kalibutan. Ang problema kani, makabati unta tag kalipay sa dihang butang-butangan, daog-daogon lutuson ta tungod sa atong pagkakristohanon. Pero nganong naguol man tag lutuson ta because kalibutanon lagi tag mga pagbati. Og niingon dili na kamo sa iyas kalibutan mo nang di mo nila palanggaon. Now, kay kalibutanon man kasing-kasing bisag kristohanon ka, imong i-accept unsay ilahapod aron nga mabilong kanila. So ang nahitabo nahimo tang kristohanon nga kalibutanon. Ang pangutana, makasulod ba ang kalibutanon sa gingharian sa Dios? Mahanaw. Niyon sa si John sa 1 John chapter 2 verse 17, ang tanan nga gikaibgan sa tawo mahanaw apan magpabiling buhi. Buring manggod pastor, ninduta manggod pud unta og naay mga una-hunaran na nimo. Pero sa dihang ang imong kasing-kasing sold out sa Ginoo, imong una-una sold out sa Ginoo, ang imong kalipayon naa sa Ginoo. Amen. Tanawa tong sayop na moingon nga og walay tagay, walay video kay dili na malipayon. Ano nang gibuhat nila ng ilang pagpangaligo? Naay tagay? Naay video kay naay mga pagpakasala. Dili ko motuo nga kanang pista-pista para sa Ginoo. Nga naman? Kung para nas Ginoo magdinunggabay, kung para na sa Ginoo, kabalo mo mga igsoon, kinagubutan na itong nilabay yung mga adlaw. Daghan na ay nga dunggaban, na ay nga disgrasya sa kahubog, na daghan. Dili na para sa Ginoo. Ang para sa Ginoo kanang imo og akong pagpasalamat. Munang og kita magpasalamat, isagad nato tanan para sa Ginoo. And listen to this. Karon nga nahibaw ka nga kristohanon kang nahagbong sa pagkakalibutanon, paningkamuting mabalik ka sa imong pagka-espirituhanon. Ngano man, duha ra man eh. Kung kristohanon ka nga kalibutanon, dili gyud ka iya sa Dios. Kay ang iya sa Dios, kristohanon nga espirituhanon, ug mabasa na sa Roma 8. Ang walay espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Amen. This time, pamalandungi pag-ayo ang mga mensahe nga imong nadungog. Og susiya imong kaugalingon. Kanos-a nagsugod nga nahitabo nga kristohanon kang nahimong kalibutanon. Og sugdi karon pagbalik. Nga ako kristohanon, iya ko sa Ginoo, sold out ko. Iya ko sa Ginoo, espirituhanon ko. Magampo ta mga igsoon. Amahan namo nga langit nun. Salamat sa mga pulong nga among nadunggan nining takna sa kagabion. Salamat sa pagbadlong, salamat sa mga pagtudlo. Lord, ingon imong mga pulong nga dumtan kami sa kalibutan, kay dili kami iya sa kalibutan. But pasaylua kami, Lord, nga gusto namong among kasing-kasing mahiuyon sa kalibutan, Ginoo. Gusto namong mabilong mi sa ilaha. Gusto namo nga i-accept mi nila. But humana nimo gisulti ang mga kamatuoran nga dili na pwedeng mahitabo. Because ang imuha o Diyos o ang iyas kalibutan, iya sa kalibutan. Pasayluak kami, ako, ang katawhan, kami tanan. Nga nahimo may Ginoong mga Kristohanon nga kalibutanon. This time, tudloy kami nga sa kanunay. Ginabuhi o magpahiuyon sa imong kabubuton. Bisan pa man niining tanan, unsa kalapad kalawom, kadako, ang among mga kalibutanong tinguha. Sa gihapon ang imong gugma o Dios nagpatigbabaw, nagpasaylo, nagkaluoy diri kanamo. Nagapasaylo ka. Dalaygon ka o Dios.
Salamat sa tsansa nga imong gihatag kanamo. Thank you for the grace. Thank you, Lord Jesus. Gidaog na nimo ang kalibutan. Salamat sa imong mga pag-antos kamatayon dito sa cross aron mabuntog ang kalibutanon nga mga pagpakasala. The lust of the flesh, the lust of the pride, the lust of the eyes and the pride of life. Gibuntog na nimo ni og dili ni pwedeng maoy mo puyo sa among kinabuhi sa among kasing-kasing. All these things are temporal, O God. Apan ang langit nun, ang kaalam nga langit nun, ang imong mga pulong, naghatag og kinabuhing walay katapusan. Dalaygon ka, Ginoo. Mahigugmaon ka sa kinabuhi.